Sikat gani ka, mainila gani ka, mahimo gani ka nga celebrity, dili ka na makapuyo og normal nga kinabuhi. Makadungog siguro mo sa mga artista nga mo reklamo nga dili na normal ang ilahang kinabuhi. Dunay nag-ingon nga a celebrity is a person who works hard all his life to become well known, then wears dark glasses to avoid being recognized. Ironic kayo, no? Ang tao kuno nga celebrity, mo na tao nga all his life naningkamot nga mahimong inila. Unya mainila na gani siya, maningkamot na pod nga dili mailhan. Mao nga magsulob og dark glasses aron dili mailhan. Diba? Nindot na. A celebrity is a person who works hard all his life to become well known, then wears dark glasses to avoid being recognized. Kaming mga pari, dili manoon may mo claim nga celebrity, apan ilado mi, inila mi. May nomdom ko sa si Bishop John pa ang obispo nato. Ako to ang Vicar General sa iyang panahon. President siya sa COSCA. Ako po iyang gibutang Vice President. Nag-field trip ang COSCA community, nag-field trip dito sa Camiguin. Nagpuyo mi hotel dito, niya kauban mi sa room, kaming duha ang kauban sa room. Nang gabi humanamog panihapon, ingon siya nga suroy una tabert, lakaw-lakaw lang ta sa lungsod, mambahaw, mambahaw. So naka-shorts lang mi, no? Lakaw-lakaw sa karsada, libot sa lungsod. Ingon siya nga, pagkanindot ramang gyud no, nang walay makaila nato. Di ba? Pagkanindot, marabag relax kay ba nga wala bagyoy wala bay mo amin, walay moingon good evening, Bishop. Good morning, Bishop. Yun na ba? Good morning, Father. Walay mo amin. Kana bang murag natural ra. Normal lang ang naka-shorts. Wa mi mailhi nga pari, wala siya mailhi nga obispo. Ang anak sa akong amiga, gikan pa na sa pagkabata, ngayon gina siya nga gusto siya nga mag-priest. Gusto siya nga mag-priest. Niya, sorry. Kanang manuroy mi sa mall inana. Dagan laging makailan ako, sumuhunong kay makigistorya o kadyot. Samukan na siya. Samukan siya ba ng maglakaw dahil hunong na po kaya na ay mo greet. So one day, ningon na siya, Mami, dili na ko mag-priest. Ingon mami niya, nga naman, siya, daghang mo ingon, good morning, Monsignor. Good evening, Monsignor. Bye, Monsignor. Samukan siya na ba?
So lisod kon sikat, lisod kon inila, lisod kon mahimo kang celebrity. Si Jesus sa iyang panahon, perting sikata, perting inilaha. Ha? Siguro tungod kay pakadaghan mang milagro nga iyahang gihimo. Manang daghan kayong mga tao magsunod-sunod niya. Daghan kayong mga tao ang muadto niya. Nga wa na gani siya panahon sa pagkaon, panahon sa pagpahuway sa kadaghan sa mga tao nga miduol niya. Apan dili to siya gusto nga mahimong sikat. Ang iyang gihimo dili tuyo niya mahimong inila. Ha? Ang iyang gihimo, ang tuyo ragod niya ang pagtabang kay naluoy siya. Ha? Dili siya, wala siya tinguhang nga mahimong sikat, mahimong inila. Ang iyaha pag-alagad kay naluoy, pag-alagad tungod sa gugma, diba? Unya dili pagdaig ang iyahang gipaabot sa mga tao. No? Ang iyahang gitinguha pagtuo, mao to ang iyahang tuyo. Ang pagtuo sa mga tao dili aron mahimong inila. Wa mo kabantay nga humaniya ayuha ang masakiton. Unsa inyong mabantayan? Unsa iyahang instruction? Ayaw ning isulti sa mga tao, ha? You see? Ayaw ning ipanug-an sa mga tao, ha? Of course, ang tao magbandilyo gyud na. Ibandilyo gyud na nila nga giayo sila ni Jesus. Dili ni ang tuyo ni Jesus, dili ang sa iyahang pag-alagad, ang tuyo niya dili aron mahimong sikat. Kay nahibalo siya kung ang tuyo mahimong sikat. Wala na'y merito ang imuhang pag-alagad. Dili na husto ang imuhang pag-alagad. Nag-alagad si Kristo tungod kay naluoy siya. Mag-alagad si Kristo tungod kay gusto siya nga mutabang. Ang gipaabot ni Kristo dili pagdaig. Ang gipaabot ni Kristo pagtuo sa Dios, ang ilahang pagtuo. Og maupod kini ang ato ang pamalandungan diha sa ato ang pag-alagad. Unsa may aton tuyo sa ato ang pag-alagad. Makadungog usahay kita og usa ka pari nga mogawas tungod kay wala niya makita iyahang murag walay meaning ang iyahang pagkapari. Wala niya makita nga ang tuyo niya mahimong successful. O ang pagka-successful, mao ka ng makita nga kalambuan sa iyahang pag-alagad. Kanang daghan nga mudayeg, imbis nga pagsaway. Kanang daghan ang mo-appreciate sa iyahang gihimo. Nya dili ni wala niya makita kini sa iyahang mga parokyano.
peligro kung mao ni ang sukdanan sa ato ang kalampusan sa atong pag-alagad. Panusahay sa kinabuhi sa pari, kung overzealous siya, nga iyahang ma-convert, mabago ang tanan sa iyahang parokya, na makita niya nga nabago, niligon sa pagtuo ang iyahang katawhan, nga na-converted niya ang iyahang katawhan diya sa iyang pag-alagad. Kung ang himong sukdanan mao kini, dili sayop kini mahitabo nga maluya ka. Nakadungog siguro mo sa gingon nga ang Ginoo wala mangayo. The Lord do not expect you to be successful, but just to be faithful. No? Just to be faithful to Him. So padayon nga mag-alagad. Dili aron daegon, apan aron pag-alagad tungod sa gugma sa Ginoo. Ang buluhaton, ang kaluwasan, iyaha sa buhat, ang buluhaton sa pagluwas, iya sa Ginoo. Kita, mga kaabag lamang sa Ginoo. So padayon kita nga magtrabaho, kung magsasangyaw kita, padayon kita nga magsangyaw, mahimong dili kita makakita og diha-diha nga pagkabag-uhan sa tao, panpadayon ta. No? Dili kita ang mo convert, no? Dili kita ang mutandog sa kasing-kasing. Padayon kitang magsangyaw, ang Ginoo ang mahibalo nga mutandog sa kasing-kasing sa ato ang gisangyawan. Pag-alagad tungod sa gugma, dili pag-alagad aron dayigon sa mga tao. Maunay atong hinumduman kanunay. Amen. Mga igsuon, mitabok sila ang Dios kahayag, kaniya nagagikan ang tanang kahayag. Diha sa pag-ampo, mudangop kita kaniya, ug atong pangayoon ang mga grasya nga buot niyang ihatag kanato, ug moingon kita, Amahan, patalinghogi kami.